So ginaingon na din sa atong ebanghelyo nga naluoy si Jesus, nakita niya ang ilang faith, pagtuo o iyang giayo kining masakiton. Sa mga nahimo ni Kristo, sa nasaksihan sa mga tao, siyang pag-ayo sa mga may sakit. So kini popular na ni atong panahon na. O bisan kinsa nga nakasaksi mutuo gayod, kay nakita Manila nga naayo ang mga tao. Busa walay katarungan nga kining nagyayong sa mga tao, nakasaksi kini sa gihimo ni Kristo nga sigurado sila kung makita lang kini mahikap ayuhon sa ni Kristo, dili imposible nga maayo gayod. Sure sila nga maayo gayod kay ilan na kining nakita ang saksihan o nagpadayon si Kristo pagpang-ayo sa mga tao. Madaghan kayong tao dito sa nining balaya. Gingon nila nga kining balay di ay nga gilungkab mo ni balay ni San Pedro. Kaya okay lang kay balay mo ni San Pedro. So gingon sab nila nga may mga balay gyud nga tinuyo nga may ukbanan dito sa Kilabubong sa atop. Mga di pud kaayo lisod ang ilang gihimo, pero pag-alas sa usa ka masakiton adto sa bubong sa atop mo ni lisod, kay bugat man kayo kining masakiton king tao nga may sakit, pero diha nakita ni Kristo ang ikahugot sa ilang pagtuo, diha kaniya nga makaayo gayud siya. Of course ikaw kung ikaw masakiton, bahala na lang kung asa ka dad-a, basta maayo ka. Sa iyang nadungog po siguro, makaayo gayud si Kristo kaniya. Kini gumikan sa laosab nga gihimo. Gihimo bitaw ni Kristo dinhi nga gipasaylo na ang iyang mga sala. Gipasaylo na iyang mga sala. Unaayo na siya. Sahay mo ni ato testimony sa mga tao nga nadihugan sa Santa Lana nga naayo. Maingon ta, uy, hapit naman tumamatay. Nya diha nga nadihugan, naayo ang masakiton. So kaysa pag-dihog sa masakiton, nagpasaylo man kini sa ilang mga sala. Mga di nato kalimtan kuno tay mga masakiton, ato gyud nga papahiran o kanang Santa Lana, holy anointing, para kung sa may ilang mga sala mapasaylo sila. Last ito nga sakramento nga dawaton sa usa ka tawo, di nato unta hikalimtan kay kini para man sa ilang kaayuhan in case kung tawgo na sila sa Ginoo. Importante ang atong pagtuo. Importante atong pagtuo. Bisan sa atong confession, may mga tao na karon nga maingon na lang nga diretso na ako sa Ginoo. Diretso na mga protestante kay diretso naman sila. Diretso sa Ginoo. Di na sila mangumpisa sa pari. Kaya ang confession sa pari, kining power, gikan makining power sa obispo. Of course, ang obispo, itugyanan usab sa pagpasaylo. Kay si Kristo nagpasaylo man sa mga sala. Mao nga gipakita niya, bisan dihay mga critics, nga naming tawhana, pasipala sa Dios, nga ang Dios lang ang makapasaylo sa mga sala. Of course, kita makapasaylo usab sa mga tao nga mangayog pasaylo ka nato, di ba? Kasala ko kaniyo, pasaylo ako. So, mas sigurado kita, kang tao nga atong ipakasadaan, mihatag ka natong pasaylo.
mahimo kita magmalinahon kita kung mismo ang tao miingon nga ipasaylo ko na ikaw. Oh? So in general sa mga kasalanan nato, mga hindi naman kundi nato makita tong tao, so mangumpisal na ta, oh? Atong pangayoon pasaylo sa Ginoo aron kita pasayloon. Aron mahimong magmalinahon ang atong kasing-kasing, oh? Ng atong kabubuton nga walay tao nga nasuko kanato kay mauman sab kini makahatag kanato usahay o kanang kalibog kabug-at sa atong kaugalingon nga naay mga tao nga nasuko kanato, oh? Mao nga atong paninguhaon nga makapangayo kitag pasaylo ni anang tawhana. Sa ipod mingon rata nga mangumpisa na lang ko, oh? Bisag doon na mauntay kay gayunan nga mismo ikaw makapangayog pasaylo ni anang tawhana, oh? Kay ana makita ang atong sincerity, oh? Ang atong humility nga bisan tuod og ubos kang tawhana sa atong kahimtang yo nakasala man kita, oh? Mao nga bisan taas ang atong pagkatao, mangayo gayud kitag pasaylo. Kay mao kana ang importante, usa kita tawgon sa Ginoo, makapangayo kita og pasaylo. Kung kini do na may kahigayunan sa pagpangayo pasaylo, diha kaniya. Oh. Sa siyang pagpasaylo, siyempre gipasaylo na kita sa Ginoo, kay gipasaylo na kita sa tao, oh, nga atong gipakasad-an. Of course, mangayo patag pasaylo sa Ginoo, oh, sa mga sala nga atong nahimo kaniya o kini atong ma-express diha sa atong pagpangayog pasaylo diha sa atong pagpangumpisan. Manindog